Og balik na punta so nata diri karon sa Qatar. Yes, naamig Qatar karon sa kumban na kay nahanapod mi diri nagtrabaho. Wala na mi didto sa ilahang lugar, nibalhin mi diri para magtrabaho. So kani mga pila pa 1 week pa lang ko niabot ani diri nya nagsuroy man mi nagabhian. So mao ni ang night life diri sa Qatar. Tsada kaayo ganahan ko sa view. Guwapa kaayo ilahang mga street lights oh. Dili pareha sa Pilipinas nga sa kunder ang uban nya ang uban ngit piyo kayo diri sa Salagha kay suga. Guwapa pa gyud kay lang basada. Naganahan ko po diri bisag init kaayo na bahalag init basta guwapa kung matan-aw guwapa kung palibot. To wala gyud corruption diri guwapa kaayo na balhin na mo diri